everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Naibaw ko tay. Kuang rani mo ang usa ka bolto ba? Sakto ka! Tay. Tay wasay. Ayaw iyarok ang tuba tay. Mahubog kag dali. Dili pa magahubog na ko ang tungas galong nga tuba dong. Usa ka dam no ang tuba. Ay ha pag kumahubog. Mao ba? Ay. Nanay hop man ka ngano ka. Naginuktok mo sa kadya. Naloy kas tuba dong. O siya may problema ni mo dong. Ha? Laban kas tuba dong. Kuan tay. Bahay ni Prinsesa Histia ang akong problema tay. Kana di ay mas maay. Ansa! Na problema kang Prinsesa Histia. Ay, kinsa ganito na siya. Kuan. Ay, Hosta! Mol na kadungod ako na nga na. Murag. Mayarok sa ko. Ay. Usa siya ka prinsesa tay wasay. Gikan sa planeta nga sa Tierra. Onsa! Sa patera! Dili kay. Sa Tierra. Planeta kung diin sab ko gikan. Planeta din mo gipuyan dong. Mangga. Onsa! Karaan! Day! Kayo, say! Buhi ba day ka, day? Kasi pagtali mo na ka, patay na ka! Tay. Tay, inom na lang si mong tuba tay. Inom tubayis na iran. Nga may gitrabaho. Bubuin taon og mais na siya tay. Ay, kahoy abon. Inom lang Kahoy tay. abon man ko eh. Awa! Ay, takuma, ay patagag na nga ang bakbaan ni mo, say, kay abot na lang baho, ay! Takuma, gadako lang ba yung bakbaan ka? Mas may laning ba-aday na si babaw. Ay, labig ka ng babas ubos. May manghuyab. Kaila ka babas ubos dong. Kaila ka dong. Ha? Lima ka oras na matang dinhing nagpaabot haring alas 4. Nagpaabot akon kinsay mo sakay pagbalik ang nasakyanan nga nadihan ang parking. Pero wa man gini sakay. Wisit. Huwag kita magkakita kung kinsa na naog kaganina ng maong sakyanan. Nabaw lang hinutang pinaabot. Nakabantay kasi Prinsesa Histia haring alas 4. Basin ra ko sa lim. Pero dili ta mohonong sa pagkukod kaniya. Sa pagpangita kang Prinsesa Histia. Dili. Ugma na lang ipakuha ang sakyanan sa restaurant nga atong gibilinan Rimi. Yes, attorney. Ay, pwede naman ko doon tungo. Ako na lang drivean ganina, pero sugo man ni Doc Armando nga mag-usa na lang ta siyang sakyanan. Mas maayo po nang mag-usa ta sa pagsakay usa ka sakyanan lang paingon sa tong atuan. Sige lang. Kuha lang to ugma sa buntag. Yes, attorney. Kining, unsa man, wa ka na isugo na ko, attorney, kay musudo na ko sa akong kwarto. Wa na Rimi. Hay naman ka ang higalan akong 20. Corazon. Imahinasyon mo lang si mo nahulat ka ng giingong mong duwende, Corazon. Kung dili ka na tinuod. Daddy? Excuse me. Daddy, may higala akong duwende. Wa ko na siya makita. Wa ko na siya ikauban. Siya mo bantay ka na ako higayon nga. Wa si Tita Remy. Pananglit, malangay si Tita Remy sa pagkuha na ko sa school. What? Kuan Armando kining.
Kuna pa lang unta kaganiha si Amon. Diligid unta mahitabo nga dasmagan ko sa ero. Kaya man kong panalipdan. Do you believe about superstitious? Damn it! Sa inyo na ka ng mahuna-huna. Kung mo patuo mo sinuna-huna, tabla rin mga buwang ninyo. Armando, Dad, dili superstitious ang tanan. Nahitabo ang among gisulti diha kanimo, Armando. Nahitabo gyud. Nakadungog ka? Ayaw ko yung patuwa niya. Stop that kind of illusion! Mami, Nagpagapos mo sa inyong mga una-unang walayo. Mami, nasugo si Dada sa akong gisulti. Nakalitan lang siya korason. Tungod kay wa siya masayod bahin niya ng imong higala. Pasag di lang. Ako na ang pasabot niya, ba? Sige na. Lakaw na lang sa imong kwarto. Oh, ayaw po pato si imong luha korason. Sabta na lang ang imong amahan, ha ba? His anak. Sabta si daddy mo sa iyang reaksyon kaganiha, okay? Yes, Mami Elsa. Bitaw. Pila nakaadlaw nga, wa ko kadungog sa tingog ni Amon. Ay naman kaday ni siya. Ay, basta sila nalikas na lang ginawa ng baba ni Corazon. Hoy, Amon! Hoy, ka, oy! Padung ako sa magtingog! Doklong, di ka di ka tingog! Tingog, oy! Ay! Uy! Kaahok ba yun? Uy! Nakuyawan dahil ko sa siro ko na bundok na ko pag siro. Ay, pastilan na. Sino ka ng banto pa ba yan? Uy! Sako dahil pagkadungog niya nga ni Saltis Corazon o Duwindi. Lagi siya matuog Duwindi. Duwindi di ha. Laban natin ka rin ka. Dili siya matuog. Inkanto. Duwindi dito. May inkanto. Ay! Pastilan. Ay! Narati lang man ko. Nalaway! Basta ako! Muto na ko, anak! Kay dili ko walhon! Karon, nga kita ran duha sa atong kwarto. Magsultitan duha, Armando. Naunsa ka man? Ingon ni ato imong sinultihan sa atubangan sa atong anak? Nising ka kadayon? Tungol kay wa ko makauyon sa gisulti sa imong anak, Elsa. Akong anak? Og dili imong anak, mao ba? Elsa, Don't you understand what I told you, Armando? I am trying to explain about the situation of our daughter, but you denied it into yourself. Elsa, wa ka lang makasabot sa kong gibati. How could you, Armando? Open your mind. You don't believe in superstitious? Yes. I do also, Armando, because of my profession. Bisan dili unta kumutuo apan ako kininasaksihan, Armando. Elsa, managlahi kita pagtuo. Kung imo man ka na nasaksihan, imo sablan. Apan kung doon na mga mga ania sa itong palibot nga dili na ito makita. Ginoo na lang ang may baho. O kung tinuod man ang imong kisulti, dili ko isurinder ang atong anak sa mga utang linalang, Elsa. Armando. Gano? Nagtuo kang mo ako mabalaka. Nabalaka sa bualag sa atong anak, Elsa. Apan, dili lang ko gusto makatugog ni anang mausot sulti. Dili ko gusto mabutang sa kauna-una kasi kurason may dugong alien. Armando. Tay, wasay hubog ka na. Ay! Tagay pa ko. Kay, doon na pa. Tay, No, pag mahubog dong, kuwang pag-ani dong luminos. Di balin sa barita! Amilin bastasa! Nang Lina! Aba, wala nagis Noel Rabi. Wala. Tay! Noel Rabi, I love you. Stilan si tatay.
hagok man dayon ni. Mas may pag ihatod ko na lang siya sa payag. Dali tay. Dali. Ihatod ka sa payag. Nay, natod na ako si tatay din sa payag. Nakatuog taon. Gisiguro ko ni kato din kay sa adto siya makatuog sa gawas. Manaog ko sa payag nay. Ay, salamat intang kayo dong luminos, ha? At tilaan yun na suwasay, ay. Ingon, dili ko na siya mahubog. Kuwang ra ko na ang tunga sa galong tuba nga imong gipalit. Ay, usar man unta to ka bol ang iyang gipanghayo nay. Pero pag abot na mo sa tindahan sa naninda og tuba, dito sa tubaan ni Pedrito, nihangyo man siya nga ipa medya galon lang. Wasag ko kabalibad. Ako lang sab nga gipalitan. Aw, dadaan pag yun lagi ko. May gani kay wa ni magwaldas nga nahubog kaysa una. O dili ni makatulog ay kung dili ni magwarawaras ka hubog. Ay, kining dang. Kining lain po'y ata dong luminos ba? Ay, nakadangog man ka. Nga nagisgot ka kaganihan nga itong tatay ni Muwasay ba? Bahin sa gingalan o Hesteya. Ay, kansa man ang babayan na daw. Nganong na problema magkaanak niya? Ano man, may sa kaanak niya? Na kay obligasyon anang babayan na? Imo nang napaangkan dong luminos ug nipago kas imuhang kaakohan? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.